Di ara mo to, pag nalak na. Ay, huwag ka tao iday, bi. Tara na. Kumatarang-tarang nalak na. Agay! Mapriso ka! Nalagi si Auntie Diaba. Kita bit na kung bana niya. Dato'y kabit yung bana. Tuon ko sa Auntie Di kay antay na yung bana niya karon ba. Kung anak niya. Ti, Auntie! Naku, chismis ni mo, ti. Sa man, aday. Serious ba kini mong naong? Ante, nakita na ko mong bana, ante. Nasi kabit, ante. Dito sa Pikas Barangay, te. Nakita na ko, ante. Karay nga karon jud, ante. Sus, tuo, magpanimuoy, kabuta, basta kumbana. Nani siya mo tuo. Kita ba sa mga ko mata, te. Napanig ko'y mata dani o kita. Ay, si daw ta kumbana, day, bi. Kabutan, ato, day. Nara mong siya sa trabaho ko, di ingnon po ni mo na siya kabit. Jud mo tuo si ante, bay. Naalagi. Nakita lagi na ko mong bana. Bahawa, dabi. Kaya mo magadaw ito na kumpana. Uy, Ako'y, sumali si ante, di man mo tuo. tunag ka, oh. Bahala ka, kung di ka mo tuo, makita gito ni mong bana ni mo na. Ay, dugo po na, pas mangindi ah. Nakanasan sa video oh. Ay, tinutok na sad siya. Karoon na dyan ni. Ito na dyan sa ato sa kuha ba. Ano dyan ako ni, kinilak na ko ba niyang kabit? Ante! Sana po na yung bati nga. Balita, uy. Sige, kapagdaw sa kumpana. Kabutan sa kumpana. Ino dauton. Kapoy, magikog dagat ante niya. Ingin ko naman nga namakak ko. Dan, kapag ka naman pa-istorya. Ito na dito, bi. Sabok sa kadiri sa pag-iinit. Naano, te? Nalas na sila dito, te. Di na sila matanggal, te. Makita pala ko sa imo, ha? Nalas? Asa na pita? Tigay ko ito. Tara. Saan ko ba lagi, oh? Di ara mo to, pag nalak na. Ay, huwag ka tao iday, bi. Tara na. Kumatarang-tarang nalak na. Asa na pita? Agay! Mapriso ka!